New Year. Oh, Happy New Year. Happy, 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 happy New Unsa Year. man yung New Year? Ah, New Year solution ako ah. Sa lang ang pagbag-o na to atong mga tuig, bagong kinabuhi. Oh. Di naman ako, di man jud ko mo inom, di pa ko mo ligilyo. Ikaw di man ko mo inom, di ko mo Kung sigilyo. na kay butang nga giusab nimo. Oh, Gawa gusto nimo. nimo ba? Ay na ay butang nagiusab nako anang. Na kanang bag-o lang jud. Bagong Bagong ka. kinabuhi, bagong kinabuhi. Maligo na jud ka. Maligo na jud ka taga Martis o Bernis. Ayaw, ayaw ana all. Agoy, mapriso ka. Ayaw. Ikaw, Chipton yun, sa may Ikay mo. Na kay usa ka butang nga. Resolution nimo. Sa kadugay nga panahon. Nakaron na jud ni nga usbon ako. Ug tangon jud ako. Magtungo nimo. No, kaning inom lagi. Ah, kana mo sakto ni. No na, sakto Magtanga. na imong kuan Lagi kay kas kay nagkwarta. Grabe jud. Nakaka jud. Sigilyo inom ba ina? Okay ra si Grillo, pero Ang babae ay biyae kay. Lisod, kanang biyae, inom kinom Ah, na jud. wala man siya. Ano man namon lang ko ni. Imo an, unsa man? Ako, unungon na nako magsiglaag. Ha? No? New Year's resolution. Unungon mo siglag? Kay kas kayo eh, gasto kayo. Taw sa usa sa napod. Kaya para makatigom na ko. Layo ra ba mong maabton siya? TC8 ra ba mo usahay? This is Lagi. Naglaag. Na, ganiha gani, aw gapon kay nangaligo kay mig pool sa usay. Busay. Laag Ayaw. jud lang. Imo na hunungon. Karon, ganiha buntag niadto mig kuan, Siraw Garden. Ay ay. Wa sugod na Very kaglaag. rich. Ah, Nya, rich karon tayo. adlaw ako nang putlon. Putlon. Dili na ko Unsa man mulaag ugma. Ay, yung Ugma. putlon. Oh, Sugod karon ma. na magsugod. Put sugar putol ka. Oh. Putol. Kana mas Mao na maayo na jud. akong dili na ko Na jud tayo magsiglaag. mausab nga putol putol jud. Putol. Oh. Pero Pero kana ra jud imo si unsa man jud imo si? ay, Ang kato lagi ang gipag-ingon nga dili na maligo na siya taga Martes ug Biyernes. Mura mag Ayaw, cool. Mura magtambalan di. Oo. Sa una, di man maligo. Dili man to siya maligo Martes ug Biyernes. Karon maligo na Maligo na. siya. Oh. Oy, unsa mo dre? Oy! Oy! Day. Mandoy! Happy New Year! Happy New Year nyo tanan. Sige, Happy New Year. Happy New Year. Nya, kumusta ang New Year ninyo? Ah, okay Aw, gyapon. okay ra man. Ah, sa ako ano gyapon? Topic ni Doy. Kudoy. Unsa mong New Year resolution? Oh. Oh, Ya, ikaw din sa may New Year resolution mo doy. Daghan mo siya kagwapo ka na, no? Si Ah. cheese, no? Oh. Secret lang ako ah. Ngono secret man nimo. Secret man. Secret lang ko. Usa. Kala inyo, usa may kamay una be. Taganon ko na imo ah. Usa may tagaan nimo. Dili dili na ka mabayot. Ay, Ayaw, bayot! Ayaw, cool! ay, ay, sabi lang na. No. Mabayo. Gam day. Ay, wa na labot. Bayot. Sam day. Di, bitaw. Seryoso ta? No. Ana ba? Unsa may Pinag-job kamo? forms ba? Kamay una, unsa may New Year resolution nyo? Kuha lagi kanang inom lagi wag tang na. Pagtangay mo. Inom din ako inom. Karon adlaw. Ah, sa kuto ba? Usa ko to. Sa pila ka tuig? Pila ka tuig? Mga 5 years. Dili 5 years. Ah, wala, hubog na, no? 5 years na, Hubog na, hubog na. Nahubog ng 5 years. Teka, hubog na ba? 5 years. Mga jud mga end of my life. Hindi my life. Di ako basta din ako minom. Ah, mo ha? Oh. Ah, timana ko na. Ikaw. Oh, di mo dyan kumuinom daan. Ah, dili. Ano akong puta na usa inyo yung Maligo ra ko siya Biyernes ug Martes. Maligo, Ah, mabatol ba ni? Maligo ko no Biyernes ug Martes. Martes, oh. Sa una na yung Miyerkules Murag Sabado. Murag ni tambalan. Imo an, sa may New Year resolution nimo. Aw, dili na ko maglaag. Mo ba? Oh, yawa na di ko lang ba. Sakto sakto. Pero ikaw mo gito ko nakita ang ganina lagi to siraw kita kadto na masayro man ko. Masero ka? Tay ana na gapusing-pusing mo si ana na. Oy, laag na siya di eh. Wala ang lagi. Di, sugod man ugma. Ah, Wala ko nag-ingon nga karon. Aw. Ah, mao di. Atay. Sakit ko. Muna yun. Mo dai. Ah, mo Ako lang gitagbaw ganiha. So, laag sugod siya laag. Ah, Sugo sila. karon laag ka. Ting huta ro panahon na ro nga wala kay ugma dili ka mulaag. Para ikaw ugma dili na. Oh, Hantod end Kutaw of pala the- 5 buntag. Kuan. Oh, 2000. hukda naglaag tanan. Kay ila ka na ses, wala. Kuyo na ka bay. Oh. Uy, ano ka? Uli, matulog na. Oh, tulog ka. Okay. Way mata-mata. Di na siya malaag. Ha? Ano way mata-mata? Uy, kalain sa nimo oy. Abi, way mata mata. Oh, mata gid eh. Nakay kalagot mo. Ay, kalagot. Ay, langgam ni kay. Karo. Ayaw, cool. Agoy! Mapriso ka. Pero maligo na gyud ni siya Martes ug Bernis. Oh, sa may tingkaliko di ani day. Agoy! Lunes, Huwebes, Sa una kay nya Sabado, ug kato Domingo. tito doy. Sani siya sa una. Buwan ra jud ni siya nga magsugod paglitan. Oh, Abril, uno. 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 Di ra jud siya maligo. O ba? Ari na mo siya mausban sa nga sa Wa pa ko March, wa pa buwan na pod. wa pa ko kasingon ang April ana dapita. ba? Oh. Agoy! Mapriso ka. You're not allowed. Ano ba? Ako, di mo mutanan ako. Oh. Gani. Mutan na din ko. Lagi. Mo bitaw to sa iyo resolution nimo bi. Secret. Awa, Sa- secret. Makuha Secret to rin na day. Dili na ka mabusa, dili na ka mabayot. Lisod man kayo na. Ay, no, lagi na. Ayaw no. Ala, oy. Ala no. Usban na sa yung pagkabayot. Ito mo jud. No? Sa may resolution mo. Bi? Secret. Secret. Secret lagi na. Oh, secret man. Kay og mo Lagi siya sulti kay ta. dili na siya Nya, di mamayot. ta katuman may kinang imong secret kay awa mo koy gisulti. Secret na niya. Oy, pre! Oy, Happy New pre! Year! Happy New Year! Uy! Happy New Year! Kinsa naman po na oy. Nausa mga New Year. Yun. Ah, sig ah. Nausap na. Unsa man Ni awas, ni awas. Grabe, bugnawa, pre. Bugnawa kayo. Ikaw kayo, uy. Oh, shot, shot, shot. Di ko mo shot, di ko mo inom. Pre, 2023 na taron. Ayaw, pre, shot, shot. Pinindot kayo yung Di di sa ko. Ano, Red Di Horse? tunyo ay kay Bugnaw kayo, pre. Gawas, awas, pre. Gawas, gawas. Tanawa. Lord kayo, Lord. Lord kayo. Bugnaw kayo, labi man daw Ako, na. ikaw, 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 inom. Oo, bugnaw. Ala na mo Di ko inom. man, di man ko Ika pa, minom. ika pa, ika pa. Kapa, Bugnaw kapa. kayo. Oh, ika pa, ika pa. Di jud ko mo di ko mo Pinta na, patuo lagi ana lagi. Pinta na, pre. Di lagi mo parang pating lang. Dala kay usab na Tanawa, ko. tanawa, inom pa. Gausap Okay, ko. okay. Gani na gyud kami inom. Ang usab ni kita. Di na po kumulaan. Ah. Grabe. Ikaw ton. Ikaw, pre. Di na mo kakakamo inom. Ako lang tambag na nimo pre. Ano man? Dangi jud na pre kanang ngana pre nga style pre. Bati ka na pre. Nganong undang man taga. Dako ka gasto. Sayang kay itong gasto. Bahala ka na pre. Ah, Ay, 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 inom, inom. Year solution niya kay dili naman siya Hindi na mainom kuminom. ginana. Ay, sus ko, ay, kabala ka, pre. Ay, importante nga, mainom ka, mahubog ka, malipay, tanuha. Are, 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 are. Oo. Dili na lagi siya, Christine. Sa may year resolution, Dili na wala lagi kay siya year resolution, mainom. Ang akong New Year resolution, importante nga, ma-enjoy ko, nya, muboto ang Red Doors, mahubog ko. Are din. Yawa ra. Di ko mainom lagi pre. kanang imong New Year resolution. Di, di ko lagi. Ato pa man ni aging tuig. Bago naman sa ni. Ha? 2023 na ni. Oo, ang kanang kanang Red Horse bago na ron. Bago ni, tanawa. Oo, Bugnaw Tanaw kabayo. kayo, bugnaw. Tanaw kabayo. Red horse. Gawas-awas ang balibo. Di ko mainom lagi pre. Kamo ka? Kalang. Unsa nga, New Year ron nga, di ka mainom. Inom kita. Guniti sa. Di lagi ko lagi. No. Play na no. Ana lagi. Ay, sus, guniti kay. Amigo ko na. Lagi. Iyan ang Guniti, guniti kayo. Guniti sa. Oh. Iyan ang yung gituman iyang Ah. year resolution. Di lagi ko lagi put. Bugnaw kayo? Di ko pre pre. Dito man na gyud. O di ka mainom pre. Bati kay pre. New Year maron pre. Kinam, mainom ka malipay tan duha ba. Si bawa ba kang New Year niya. New Year resolution man na atong duha. Bitaw. Sa Ligo ko tinuod tago. lang pre. Unday jud kog inom. Ingana binaso. Ang gusto na ko. Amo ba? Unsa man imong gusto re? Ay ay. Kinasara ba? Mao ba? Sara na yung laka na. Sara na ko pre. Dili ko na magtagitagay pre kay bati pra pre. Okay. Patay ba? Yawa ni tirada. Kana, kana nga amigo. Kana. Ay, migo ni. Ina. Ay, hindi mo inom. Inom magyapon. Kaway karo. Di mo na inom good. Ano na? Manay manay bahog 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 ba? Dili na mo inom may bahog bahog. Happy New Year. Ay, sa upo gani. Happy New Year. Dungan lagi dito sa Dungan. Ikaw na, sige. Dungan. Bayot ito. Gigi, gigi. Ikawan, sa may New Year resolution nimo. Katawa man ka no. Gipusit ay magka. Yung katawa. New Year resolution nimo. Balik, balik, gigi.